Quezon kana. What's up? On the way to Linawan, Manginhas. Manginhas kay wa musitan. Panudan ba panudan? Time check alas 6 sakto ra ni. Exercise. Dari na majuju lano na aw bibi. Hasan. Man, timalen. Hai. Ito na.
guys, mandani maniwang sa kadadlaw dani. Day, kadadlaw ta dani, maniwang sa bibi. Ura mang dagata. Angak-angak naman. Ayay, di apa gadoy lagat-lat. Lagat-lat paloy. Di pwede magtiniil na. Pwede matuhog. Di at nara mo agi sa kanang na-street nga po ano. Ang jagian ni Jay. Aw, di man day lagat-lat. Kuyaw lagi ilang kuan guys. Ilang bunbun ka itong mula. Ay, Lagat-lat. dari ang kung tunog si Zadung kuy. Dari ko tunog Zadung kuy. Pastilan inday. Ay, Dani na Dani Nino na muna dong. Dong Dani ra kili dong. Dani dong. Way lagat-lat dong. Ana dismalin o to ana Kuri. tuy. Live na po. Arang humasa gibalik na pagnilaw ang gibagyo. Agi mo ang gibigan day na. Sa ko ano ani mo arang pa isa. Humok. Lin, daladak. Ako isda lalak, Lin, dakpa. Tago. Wala ka akong pang-videohan. Laruha. Dugay ta kaabot. Dugay ta kaabot. So nasan? Mangrove. Mo gani mangrove. Yan na ba na pareha? Magdari di ako wakit.
Morning again, Linawan. Live tayo ngayon. Linawan. Oh, padagtunahan lin. Oh, daan ni agayanan ra man eh. Kanina gilabat di pan di nakapwede musudan. Oh, di apa oh. Nakasikop dahil ka lang. Pre. Bala. Ikuan na ni mo na. Dari di abaw di. Dami ahong tinghatan. Oh, dahil ambang, ampay kami dahil ambang. Pagsublan na na. Aka na imo ha. Ay di, kano ka yan? Ano naman ito, bamba? Asa ba na? Ako sa kabat ito, dito. Pwede mo nikilawan, te. Magkuan na tanong ito. Sa lamanta. Ano ito yun? Tara, suka. Puno na lang. Arabaho ang suwa. Suka. Ya kauna ta bahog na tagkuan. Wow, nice. Inilaw si ita. Sa kata. Pon ipa. Inian para aho. Para hangat lang si oy. Isukaan day pudi mo. Ay mapalid na mo.
Tapos di pa to sila. Lagi na mga ako. Sun! Kaon Kaon. na! Tawag gamalin! Mga on. Kaon sa! Diara din. Dali Sun! Dala sa mga bato diri Jake. Wow, lami dungo. Dabas basi ka una mo din. Siyempre. Hindi, wala may tubig o dyan. Okay. Na. Bawahi. Pagkanta. Paunday. Ito lang. Ma. Dali pa tanawin ko yan. Dali. Abi, naghanay dyan, Jake. Wala naman, Jake. Kapit mapuno. Kauna, tayo. Kawiri sa loob. Manak ko. Hindi pa na. Yaw, yaw. Nasıl kami? Ulit, ulit tayo. May mabema. Oo na. Oo na yabi. Nakamatay. Uy, di tayo ang buha, oh. Nakasikop yung taon pog ko. Ayahay. Hindi nakpan. Dit. Mana ka diha? Kabhabers. Kinilaw. Wow. Di na ko kayo busog ako. Ha magila ha mas. Tambok na po sa mo. Suwaki nila. Ma, Hoy, suwaki nila. swaki. Ila. Ay, nalagsulupin. Ay, sukaan. Ay, nawa. Diara. Sukaan man mo ni. Nung tubig day, oh. Nahoy. Ayan na Sun! Adot! Kaon! Naman po ka. Ang hang na na. Ang makakaon ka sa Rico. Kaya na may isang swaki niya. Rico Bueda. Wala tagal. Paruy. Yan nagduha ka mga kapatid do. Oo naman eh. Pagmangkol. Kawin na. Agaw. Sa kakuan. Pasan. Ang bar lagi sila. Wow. Dagan siya pa dito. Pag umangkon, pakdot. Kadawa. Tuatas ako. Katuwag lana. Ana, yaw na mo. Uy, mga kuha na imo. Sun! Dali. May swaki Eh, na. Lagi. Kuha na imo sa wakay Sun. Yata doon. Mukaon to mo mama. Oy. Kaon to pa niya masarin na naman kami. Ay, mo tumamat. Mukaon mama oy. Oy. Gamay ra mo. Ina ba ta?
lan. Matag ko may ra. Di duwam ni sila na. Digit mo nga, digit. Tunga ta. Kanay mo son, hinlo ana. Ikuan lan. O ilahi na sindi. Aga po na. Dipakdot na. Sagli lamon. Para ba nadugangan lang. Takot masago na ba? Ay malin sila, grabe man din no sa mga Jamalin. Grabe smalin. Uy, anad. kabaldi. Grabe lin. Madagko sinasula din na. Dagko to. Wa. Dagko ang good. Turun puti jata mo larga Dagko may dagko kinasul. Ja, Dagko para gani. Ja, dagko ba dahil lin? Dagko lagi. Dagko. Ako tagkuan. Hey, what's up? Rain or shine? Pagkuha. Kami na kuhan big tubig. Meron. Kami na. Ikaw drive sa dyanan ron. Okay, basa. Basa ang short. Ajo basa ang short ya. Uli na tabi puso. Late na. Yabi taguan. Ilinya ang mga inhasay.